kini mao ang tanlag. Unsa kini ang tanlag? Katakos sa pag-ila kung unsay maayo o kung unsay dautan. Mao na ang tanlag. Kung imo siya tudloan nga kini ang maayo. Kani ang iyang pirmi ihapat kung sa imo. Buhat kani kay kini ang maayo. Ayaw na kay kini daw kamayo kayo sa tanlag. Kung maminaw ka sa imong tanlag, parehara ni sa kumpas. Pamilyar mo ang kumpas? Kumpas. Gamit mo na sa mga marinero, alas piloto, kanang sa gabi, manglupad mo na o may makita na, kumpas ay tanahon. Ihatod sila sa runway. Ikaw, kung mabina ka pero sa tanag, ihatod ka sa paraiso. Tumayo ka yung kasa ni Jehovah, bahin sa hostisya. Pero madaot pang tanag, madaot po. Madaot po ng kumpas, kayo kaparan, umitan na, katungyan mo, nitiya maging birahot. Pagbira, ito na itong kabatuan dito dunggo. Kung maminaw ka sa daotan, pangibog, galing kalibutan na, madaot po ang imong tanlag. Umuhi ka sa Panginoon kataman. Maunong, justisya si Jehovah. Maunong, kumaniit ka pag-ayo sa mga kilalang ni Jehovah, imong makita o imong masaktan, nga doon na kayo Diyos, nga naglutat. Ang ikadong hisgutan na ito, nga doon ay Diyos nga naglutat,